Kung ano ito nang may kung ano ito sa kinanin nito. Magkat ito. Ang matang-mata, burag mata ni Koreana. Kaon na din ikaw dito, ha? Kaon na ikaw. Imo ra tong tultulon imong pagkaon, ha? Ibasin gisayuhan ra pud siya. Good morning. Welcome to atong channel. Welcome sa atong channel. Good morning. Sa tanan akong mga butan nga subscribers, please like and share sa ato ang mga video, guys. Thank you so much para madungagan ta. Good morning, Pelas. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Sa sulod, guys, kay mag-inom ta sa toong maintenance. Mula kami sayo karon, kay nanituyo dito sa ubos. Update lang tamo niya, guys. Inom ta sa atong tambal kay para mayo ato ang dagan ba. Itong maintenance. Sayo miglakaw karon, guys, kay para daghan daghan mahimo ba may na magsayo ta kay among lakaw karon ni Anthony tingubo na ni tingog na ta. So see you later. Sama na pa ka nagkaon? Pwede ko nagkaon di ay? Excuse me po. Pwede ka nagkaon? Kaon na dayon na. Kaon na ikaw dayon na. Park sa Takajut, guys. Park. Kaya na ituyo sa gawas ang driver. Transformer. Kung nagyapay malingkuran ato sa Luyubay. Oo. Ora nagyapong sit up sa transformer. Pagas, guys. Magpagas. Medyo traffic ta diri nga bahin, guys. Diri sa may ala idapit. Tungod sa checkpoint.
Ni anami sa Puerto Cagayan de Oro City din mangita tag parking. Nanami guys, half day ra mong lakaw karon. Salamat sa Diyos kay wala na kaayo migilangan-langan. Maayo amo ang pagbiyahe, maayo among pag naog, maayo pud among pagtungas. Daghang kayong salamat. Og niya nami karon diri sa balay, palihog kog hinay kay madunggan ang tingog ni Lilin. Atong driver, gapo atong driver ba? Di ba? Ato ding bugoy. Atong bugoy. Ako na dyan madagdag, gani ba? Bitaw guys. Thank you. Og ang atong panahon karon init pero ang ato ang langit na ay dagom. So sa bot pasabot ana. Baga ang dagom. Tanawa klaro kay baga kay dagom ba. So kamo na lang sabot ana unsay kuana na abtan anang baga kay dagom. Diri ra ta kutob guys. Atong mga activities karong adlaw. Thank you so much. And please don't forget to subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. And please do like, share, and comments. Please. Thank you so much for the support. Bye-bye. See you next time. Bye. Bye. Bye, Sedi. Hapon na ngayon, guys. Hapon na. So, maaga akong nagluto. Sa'yo kay ko nagluto sa amo ang panihapon. Manihapon mi karon guys. Anya ang ako ang giluto kay bag-o lang nahuman ang kusog nga ulan. Subog na ang panahon. So lami ihigop og sabaw. So akong gibuhat karon guys, nagluto kog sinigang, pork sinigang. Ako ipakita sa inyo guys. Yan. Pork sinigang yan guys. Pork sinigang. Luto na siya, ako lang hinayan. So karong taod-taod. Manihapon na dayon mi, sayo ta og panihapon karon. Kay lami kay ihigop og sabaw para sa panihapon. Bye. Paliw ko og prepare sa kuan by rice. Manihapon na ta. Pang. Hina kay manihapon na tag sayo. Manyapon tag sayo guys. So luto naman ni siya. Ako na ning palungon ang kuan. Bugnaw ang panahon Kusog kayong ulan ganina guys. Kusog kayong ulan. Naiwas lang jud migikan dito sa ubos. Nahuman mi sa among transaction dito sa ubos. Sa Puerto og Agusan, Cagayan de Oro City. Diretso na din mi ni uli. Kaabot mi diri alas 12 pasado pagkataod-taod ni bundak ang ulan. Kusog kaayo. Subugnaw ang panahon karon. Kuan na karon alas 5 na pasado. So ting panyapon na. Manyapon na dayon mi karon. So nera ato ang pork sinigang. Makahigop si Father Earth sa sinigang, pork sinigang sabaw. Ayan, naghahanda na si Daddy ng pagkain para kay Sedi. Nagpi-prepare na si Daddy Anthony ng pagkain or Daddy Tony ng pagkain para kay Sedi. Ayan, hindi makahintay. Ayan. Yan po ang dahilan na maoy mun hinungdan guys nga sayo gid mi manyapon guys kay kaning mga iro masayo pod sila og bahog. Kay kadua ra man ni nato pakanon atong mga iro guys. Amot lang diya sa inyo. Pero dinhi sa amo diri sa amo guys.
Diri sa among dapit guys, kami diri sa Tuni ang Titing Channel, kaduha ra namo bahugan ang among iro. Pamahaw ra og panihapon, pero early nga panihapon. Ayan, hindi na makahintay. Inaabangan na niya ang kanyang Daddy Tuni sa pag-prepare ng kanilang pagkain ni Kuya Butchoy. Ayan, oh, hindi na makahintay yan. Yung pagkain ng mga among pagkaon diri sa among ipakaon diri guys sa among mga iro guys is stable food ra guys. Stable food. Yan lang ang ipapakain namin sa aming mga aso dito. Dahil sa papi pa sila, kumakain sila ng dog food. Sa papi pa sila kasi mailad-ilad pa man nato sila guys. Pero kadugayan ila nang giisnaban ang dog food. Giisnaban na. So, sayang naman yung dog food na binili ni Father Earth. Kasi mga aspin ang mga aso namin dito guys, aspin. Pero hindi sila pure na aspin guys. Parang nahalu-haluan naman ito sila. Nahalu-haluan na. Hindi sila pure aspin. Yan. Naluan ang isa pang aspin. Ayan, naghanda na si Daddy Tuni ng pagkain nila. Ayan. Hindi na makahintay itong isa. Gutom na siguro itong isa. Ayan. Ayan na guys. Gutom na yan. Bago lang may nahumanog pa niya hapon guys. Wala na ako nag-video. Wala na. Basta kay nahuman namig pa niya hapon. Ayan. Prepare na si Tuni ang pagkain para sa mga aso namin. Ayan. Yan. Sige na. Yan na. Yan. Ngit-ngit pa man siguro diya, bay. Oh. Ngit-ngit pa man. Uy, pasigas ha. Ayaw, para di nila makita ako. Ilang pagkaon? Oh. Kawawa naman. Look at tanawa mong salo guys, oh. Dini na lang dapit guys, diri na lang ni dapit ang naay limpyuhonon sa among salog, diri na lang. So, okay ra ni siya, kayahon na lang ni siya, amo maning brasan, torang bras, oh. Yan, mga ano na, mga trapo. Labhan pa na nako ugma. Muna lang ni diri guys, ang kanang naay mga molds bitaw, kani diri nga side, abay sa mga tanom. Dini na tungod sa among greenhouse. Hapon na, ngit na, gidalikitan pag ginanako kay nakita man na ninyo, di ba? Pag agi na mo. So, mag-explain ta kay basin. Siga sa nang suga, we. Kawawa naman. Kawawa naman si Sidi. Pasiga na to, guys. Kawawa naman. Yun. Siga na, yun. Wow. Sarap naman ng pagkain ni Sidi. Ayan. Kain. Huwag ka mahiya. Ayan. Kaninang umaga guys, kay sayo man mi naglakaw lagi. So, amo na silang sayuhan pug bahog. Nya. Siguro kay sayo pa man, si Sidi, giisnaban ra niya yung bahog. So, nakalakaw na lang may mga 8. Wa gyud niya gitandog ang iyang bahog, gisimot-simutan ra. So, ni-action kog kabalaka kay basin unsa ba ka iyang gibati. Na mao to, galakaw mi dito sa Cagayan, dito sa Puerto Agusan nga, gahigwaw sa kong ginawa nga, uy, unsa ba ka tong iro, gikaon ba ka niya iyang bahog. Na mo din to. Pag uli na mo, mga 12 na pasado, nakaabot mi diri. Ganina. Agoy, nalipay kay ko guys, kay gisinaw ang iyahang sudlanan. So, iya gida itong gihurot. So, inyo man ang nakita man ninyo guys, no? Buyag yun si Sidi mukaon guys. Huruta na, huruta. Huruta. Nay, lamok? Ba ako di ko sa lamok? Uy, kalo. Sige, busin mo yan. Nay, lamok di ay? Salbais, gining lamok ba? Salbais ang lamok. Buyag kay si Sidi guys.
Nangita day siguro siya sa bawbay. Nya kanang amoy-amoy sa ano bay ba pork ba? Yang gipangita. Tilukin mo. Tilukin mo yan. Tilukin mo yan. Diba? Pero buyag. Diba? So, dinhira ta kutob, guys. Diri na to tapusan atong video karong adlaw, atong mga activities karong adlaw, guys. Thank you for watching and please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing, and paki-like and share and comments, guys. And then paki-click sa notification bell and please paki-share, ulitin ko kay para daghan na ta or mudaghan mo, guys. Mudaghan ta, dugangan ta. So, thank you so much for watching and we will see you again next time. Bye-bye. Bye, CD. Bye.